buntag kanilang tanan, sa ngalan samahan sa Anak, Espiritu Santo, ang grasya sa Panginoong Jesucristo ang pagmamahal sa Diyos, ug ang palagiyo sa Espiritu Santo nga naa kanilang. Naigsuon ang hinusod pa sa ating mga sala, pagmamahal ka sa pagsaulong nila sa Diyos ng Isa. Ikaw ang ipadala ang pag-ayo sa mga hinusulong Ginoong kaluhihin kami. Ikaw ang ihani ang pagtawag sa mga magkasasala, Kristo kaluhihin kami. Ikaw ang nagalingkod sa buong samahan ng pagpangamahan ng kanamo, Ginoong kaluhihin kami. Kaluhian ang kita sa Diyos na magagawin sa kanan, kasaluon sa mga sala, dahil nakita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, O Diyos, nga nagbuot ka nga ilang sakro sa iyong anak tungod ka namo, aron malingkawas kami sa gamo sa away, itungod ka namo ngayong mga alagad, nga makadamit kami sa grasya sa pagkabanhaw. Kini among ipangayo, pinahagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhiyog hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahanturan. Gikan sa pasaman ni Propeta Isaías. Nagduan ako sa Ginoong Diyos sa angay kong isulti, aron maiban ko kumunasig niya itong ikapuyan. Matabunta, gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo ka na ko. Giabrihan sa Ginoo ang among salabutan, o wala ako masulti, ni Mubiha kaniya. Ipadala ko ang akong likod, nga tungkol mahampat ka na ako. Kung ang akong aping, nga to sa binanunod sa akong bungo. Wala ko iniliw ako naon, sa nagbugal-bugal ng luha ka na ako. Kaya nagkamaman ka na ako ang Ginoong Diyos, busa wala ako maunsa. Ug gitaon ko ang ako naon, ingon sa batang Bartiles, ug nasayad ako, nga diligay ako magulawan. Ang mulaban sa akong katungod, aniya sa akong duod. Kinsay magigaway ka na ko, magdungan kita mag-ato sa umanan, kinsay akong kaaway. Paduulan siya ka na ko, mitabang ka na ko ang Ginoong Diyos, kinsay maingon, nga sadaan ako. Mga dunod silang tanan sama sa bistik, ug kut-kuton sila sa tangko. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio, Ginoo diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Diha sa imong dakong gugma, tuhod kanimo giantos ko ang insulto, nanumol sa akong naunong sa kaulap, nahimo akong sinalikway sa akong mga igsoon, usa ka langyaw alang sa mga anak sa akong inahan. Kaya kasilang alang sa imong balay, nagaut-ut ka na ko. Ug ang mga insulto kanila, nga namulipas kanimo, natingog, dili ka na ko. Ang insulto na kasama sa akong kasing-kasing, ug naluya ako. Nangita ko nga may maluuta ka na ko. Apan walay bisan usang mga kaguhupay, ug wala ko'y kaplagan. Hinuhulid na nga nilang adto ang akong kalanon. Kung sa akong kauhaw, gitagana ko nila og suka aron himnon. Dayon ko ang ngalan sa Ginoo diha sa awit, ug himayaan ko siya uban sa pasalamat. Tanawa ka mga makausanon ug pagsadya,
kamo nga nangita sa Ginoo, malipay unta sa inyong mga kasangkasin, kay ang Ginoo magpadalin mo sa kabos, ug ang iyang mga iyang gigabos, dili niya taman. Ang Ginoo manahon kaninyo, kinudlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Usas na pulo duha ka tinun-an ang inganlag Judas Iscariote miadto sa kadakuan sa mga pari ug miingon, unsa may inyong ihatag kanako kung nitugyan ko kaninyo si Jesus? Gihap sila katluan ka sa lapi nga sensilyo o gihatag kaniya. Sukad nitong adlaw si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Jesus. Sa unang adlaw sa pangilin sa paan nga walay patubo ang natinun-an ngadto kang Jesus nangutana kaniya, asa man nimo ipahikay kanamo ang panihapon sa pangilin sa pagsaylo? Si Jesus mingon kanila, atuan ninyo ang usa ka tawo dito sa syudad ug inga siya. Ang magtutudlo na ingon, niabot na ang akong oras, ang akong mga tinun-an ako magsaulog sa pangilin sa pagsaylo dito sa imong balay. Ug gibuhat sa mga tinun-an ang gingon ni Jesus kanila ug gihikay nila ang panihapon. Sa pagkagabi si Jesus ug napulog duha ka tinun-an mitampong sa kananan. Sa panahon sila mingon si Jesus, sugihan mo kamo na usa kaninyo magbudhi kanako. Nangaluod na tayo ang nagtungan ang tagsakak sa kanila, nangutana kaniya, Ginoo, ako ba ang ipasarot mo? Si Jesus mitubag, ang nagtuslog sa paan uban kanako, nining panagsan mo'y magbudhi kanako. Ang anak sa tao mamatay, sumanak sa tingon sa kasulatan, apan alaog siya na magbudhi sa anak sa tao. Maayo palang untang wala siya matao. Si Judas ang mabuligon ningon, magtutudlo, ako ba ang napasabot mo? Si Jesus mitubag, giingon mo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo ay Miyerkules na pa ng maong Semana Santa, kung naatay mingon at Holy Thursday, Good Friday, sunod Black Saturday, ang uban ni pangalan aming maong Miyerkules na Spy Wednesday. Spy, spiya. Kaya di mo naman binis sa Ebanghelyo na human niduol si Judas na tubangan sa mga kadakuan sa Maria. Ingon nga ang presyo sa atong Ginoo, 5 taos, atong katluan ka sa lapi na sinsilyo. Ingon, sukan niya ito si Judas na mitag maayong igayon sa pagbudhi ni Jesus. Ang pagpangita ni Judas umayong panahon mo na ang pag-spiya ni Judas sa atong Ginoo Kristo. Dito ni maong Ebanghelyo na hitabo gayon ang tawag nato na klaro na ang iyang pagbudhi. Ang exciting ani nga maong Ebanghelyo kay ang pagbudhi sa atong Ginoo nahitabo man sa usa ka pagpamahon uban sa atong Ginoo Kristo nga unta ang pagpamahon usama na ka matawag nato nindot o maayo nga pamaagi nga aron ana mapakita ang kasuod, ana diya mapakita ang gugma sa matag usa. Kung ito mga unta, ganahan yung ka mga nga ang imong kauban suod nimo.
Ganahan ka nga imong kauban sa lamesa mga tao na matawag na ito mayong relasyon. Resulta kaon ka ng lutra, amoy tagdanay, mong interaction na kinahanglan diha sa maong lamesa. Pero muna'y striking kayo kay opposite kayo nga imbis anak sa mga kay dagkay umay diha noong misulod ang plano ng Judas na budhian ang atong Ginoo sa Kristo. Una na naa diha ang matawag nato ang kananayon ng gugma sa Diyos na abot ang magbudhi sa tao. Pero bisan pa manihana nga muna siya'y mawag nitabo nga ang si Judas gusto nga budhian ang atong Diyos sa Kristo ang gugma sa Diyos ang mabilin niya kaniya. Mausap kini sa Santos na Misa. Diha sa Evangelyo, huwag man sa Evangelyo atong Ginoo masipay pa siya sa plano ni Judas na pagdaigso pagkakaon. Judas, imo magpubudian ay kapili para kinamo. Huwag yun. Nagpadayo ng invitasyon sa Ginoo na mag-iksado siya ang Judas. Mas dinanay gawatan at tinuha diha kaniya. Ang Santos na Misa na itong pambungan matag Misa. Sama na ang Ginoo usab kasi kailan siya sa atong kinaiya, kailan sa tumaw sa unsa ang mga sala, sa mga sigat na ito, sa atong kinabuhi, sa atong Ginoo na ay mong kapilanin ang Misa para gihapon sa tanan. Kay ang Misa usab ka pagpadayag sa gugma sa Diyos na nagpalato. Ang gugma wala ang Diyos pili, maayo o daotan. Nay maong Miyerkules, maglaan, doon na doon ang atong pagsilati sa kasakit at pagmatayo kung na may pagkabanaw sa Diyos sa Kristo at nahinundong kiniginato ng bisan pa si Judas nakapugong na biyaan ang Diyos pero ang atong Ginoo nakapugong sa nakapabilin niya kaniya. Magsuong kadung na Pasko sa pagkabanaw, magampo kita na madasigon sa Ginoo aron kita na nabunyagan na nagtibok kalibutan undangan unta sa pagkikambit sa dugang kapuno sa kinabuhi nga gidala nato ni Kristo pinagi sa iyang pag-antos kamatayon o pagkabanaw atong tubag Ginoo tungga kani. Masila nga bunyagan unya sa Pasko sa pagkabanaw, magtubuon ta diha sa pagtuo ug kahibalo. Mga mayo kita sa Ginoo. Masila nga walay mitabang ug biniyaan katagan taong mga panalangin sa kalinaw ug kasiguruhan. Mga mayo kita sa Ginoo. Masila nga nagkanto sa kasakit ug pagpintan magligong unta sa grasya sa Diyos. Mga muyo kita sa Ginoo. Inuutong ka kami. Nga magkakatuon unta kitang tanan sa pagkikalimot sa itong kaugalimong kaayuhan aron magbansay kita sa gugma alang sa atong kaigsuunan. Mga muyo kita sa Ginoo. Inuutong ka kami. Alang sa gubat sa Middle East, mag-ampo kita sa kinising-kasing alang sa kalinaw dito sa Middle East o sa kalibutan. Hinduan mo ta sa Diyos ang kalibutan sa tanang kabangis, kahapog, o sa iyong nga paggamit sa gahong na nagdala kasakitan o kamatayon sa kadaghanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nasod, diya sa pagpadayon sa kalinaw, mag-ampo kita nga mga
Maninguha ang kadulong sa masamputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pagsangka, ilabi na ang kahimanan nuklear, kung ang napangulog sa kalibutan, magpilong kasadanan sa dialogo o diplomasya, o dili ang kapangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo tungka. Alang sa mga biktima sa Cuba, magampo kita ang iyatong mga nag-antos tungod sa hampak sa Cuba, ang kalinaw sa labing gabi, mapadana tapat kanina, ug mga tanang katawan, magpuyod diha sa mahusay kahimutan o kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo tungka. Wamahan kaluhi ang imong simbahan diha sa iyang mga kinahanglan, dugang mga pangamuyo mong gihatag sa tibok nga mga kasing-kasing o kayo ko'y biyahe katawan na nag-iambit sa iyong kinabuhi. Kini ang pangayo, kina Kristo ang Ginoo. Amen.